Gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tawo. Juan Kapitulo 6 versikulo 1:15. Pagkahuman ni adto, mitabok si Jesus sa dagat sa Galilea nga ginatawag usab nga dagat sa Tiberias. Daghan kaayo ang katawhan nga misunod kanya, tungod kay nakita nila ang iyang mga gibuhat nga mga milagro sa iyang pagpang-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus og ang iyang mga sumusunod sa bungtod ug didto ng lingkod. Hapit na niadto ang pagsaulog sa mga Hudyo sa pista sa paglabay sa anghel. Sa pagtanaw ni Jesus, nakita niya ang daghan nga mga tawo nga nagpadulong kanya. Busa mingon siya kang Felipe, asa ba kita makapalit og pagkaon aron makakaon kining mga tawo? Mao kini ang iyang pangutana tungod kay gusto niya nga sulayan si Felipe. Apan sa pagkatinuod, may plano na siyang daan kon ansa ang iyang buhaton. Mingon si Felipe kanya, sa kadaghan nining mga tawo, bisag gamay lang ang atong ihatag nga pagkaon sa matag usa kanila, ang 8 ka bulan nga sweldo sa usa ka tawo kulang pa nga ipalit. Apan mingon ang igsuon ni Pedro nga si Andres nga usa-usab sa mga sumusunod ni Jesus, may batang lalaki din nga adunay 5 ka buok pan ug 2 ka isda. Apan magunsa man kini sa kadaghan sa mga tawo. Mingon si Jesus, sige, palingkuran ninyo ang mga tawo. Daghang mga balili ni adtong mga lugara, busa ng lingkod ang mga tawo. Ang mga lalaki lang mikabat ng daan ug mga 5,000. Anya, gikuha ni Jesus ang pan ug gipasalamatan niya ang Dios, ug giapod-apod ngadto sa mga tawo nga nang lingkod didto. Mao gihapon kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nangaon kutob sa ilang gusto. Pagkahuman nila og pangaon, mingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, tig-uman ninyo ang mga sobra aron wala gayoy mahusik. Busa gitigom nila ang tanan nga sobra. Ug gikan sa 5 ka pan nga gipakaon sa mga tawo, nakapuno pa sila og 12 ka bukag. Pagkakita sa mga tawo ni adtong milagro nga gibuhat ni Jesus, mingon sila, mao na gayud kini ang tinuod nga propeta nga atong gipaabot nga moanhi dinhi sa kalibutan. Nahibalo ng daan si Jesus nga aduna sila'y tuyo nga kuhaon siya og pugson nga mahimong hari. Busa mipahawa siya didto og mitungas na usab sa mas taas pa nga bahin sa bungtod ug nag-inusara.